Hustisya ang pabiling gisinggit sa mga supporters ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte atol sa gilusad niining rally sa Davao City ning milabing adlaw. Subay sa unang anibersaryo sa pagkakusodian ni FPRRD sa International Criminal Court sa The Hague, Netherlands. Usa ka santos nga misa ang gipaygayon sa San Pedro Cathedral. Aya gilusad ang maong rally kung asa lakip sa nitambong si Vice President Sara Duterte. Sa interview, gibutyag sa BC nga nagtuo kining magpabilin ang kasuko sa daghang mga Pilipino hangtod nga dili mahibalik sa Pilipinas ang kanhing Pangulo. Dili gyapon matod pa niini maisip kung nganong nahimo sa gobyerno sa Pilipinas nga ihatod sa foreign jurisdiction ang mismong citizen niini sama sa naitabo kang FPRRD. Nanawagan usab si Davao City Councilor Tico Campo ngadto sa publiko nga hiniusang mag-ampo alang sa maayong panglawas sa kanhi Pangulo ug makauli sa Pilipinas ilabi na sa Davao City sa dili madugay. Kainamduman nga Marso 11, 2025 diyang giaresto sa PNP si FPRRD sa NAIA Terminal pinasikad sa gipasangat nga reklamo ngadto sa ICC batok kaniya labot sa crimes against humanity gumikan sa iyang war on drugs ubos sa kanhi administrasyon niini. Kaping nga healthy ug dunay glutatayon ang collagen ang imong gipangita mag-Santon Gold Coffee Mix. Katropa mo sa balita sa Davao City, Gabalas, XFM News.